Maayong alo kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Pam. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I'll Never Go. Come to me and hold me to feel so Dumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa Valencia City, Bukidnon. Apan kasamtangang nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Pam. Pam, pag-andam di ha, kay na gusto makik-table ni mo. Okay, ma. Ako din si Carlos. Ikaw? Pam. Pwede ko mga number ni mo, Pam? Oh, sige sir. Sure. Okay ra kung makiglaan ko ni mo, Pam. Oh, ha? Ay, kabala ka. Bayaran na ko yung oras. Sir Carlos? Hoy, sige na lagi mo kuyog anang Sir Carlos. Nga naman ti ay. Bawal di makikuyog sa tong customers? Dili man sa bawal, Pam. Pero bawal ma-in love sa atong customer. Tingalig na limot ka kung unsang klase sa trabaho atong gisudlan. Tingalig na limot pud ka nga mao ni rason kung ngano nagkaila mong Sir Carlos. Gian. Pam, ayaw na lang pag-expect nga doon na pa'y lalaki nga mutarong panato. Gian. Hey, hilom kay ka. Wa ka ganahay sa pagkaon din eh. Ha? Pwede tang mamaling. Carlos, Hmm. dili na ko. Ha? Ayaw ka bala ka. Dili ko mga og bayad sa akong oras nga gihatag nimo ron. Pero dili na ko. Pam, na-offend ba ka? Kay gibayaran di ka? Sorry ha. Ang ako ramagod nga di na ka mo entertain og laing customers ba? O gano? Nganong imo ni kibuhat? Tungod kay Tungod kay unsa? ganahan ko nimo. Carlos, wa malimot nimo kung unsang klasehas trabaho na ako. Dili ka ba di mauwa makikuban ako sa publiko? Unsaon na lang kung may makailan nimo? Og nako. Wa ko'y labot pa. Kung andam ka lang mag-usab sa imong kinabuhi, tabangan ti ka. Carlos, Mahal ti ka. Ug willing kong mo-take sa rest nimo. O tatagan ko nimo og chance aron ma-prove na ko nimo nga tinud-anay ang timuan nimo. Carlos. Carlos, madawat ka ako sa imong inahan. Hindi ko albaan manggod ko. Ay, kabala ka. Nara ko sa imong gilid, pirmi. Basta mo na to, ha? Kato akong gingon nimo. Ayaw pag-gisgot bahin sa imong trabaho, okay? Carlos. Unsa may trabaho ni mo, day? Working student siya, ma. Naa siya magtrabaho sa usa ka fast food chain samtang nag-eskwela siya.
Oo, tita. Mao ba? Ugon sa may kurso nimo? Fine arts mo akong gikuha, tita. Ma, magsige naman lang tag-istorya, ani. Pwede mga aon sa ta, kay gutom na. Babe, wato ka diyo ta. Ihatot ti ka. Magkuha lang ko jacket. Sige, babe. Arang-arang og kahimtang silang Carlos. Layo ra kayo na ako. Maayo kay makahigayon akong pagpakigsulti nimo. Ngawa ang akong anak. Ah. Aron mahibaw ka, no? Wa ko makauyon nimo para sa akong anak. Tita, Usa ka engineer ang akong anak. Unya na munit lang sa eksama nimo. Ha! Ambisyosa! Ano, Pam? Ma, ato sa miya. Ako na siyang ihatod. Sige, anak. Amping. ari sa mi, tita. Oh, naon sa maka. Mura makag, wa sa imong mood makiksulti na ako. Naabot na lang ta din sa imong apartment. Pam, kung doon na may bati nga nasultis mama ni mo, ako na lang may pasensya. Ha? Carlos, doon na ka ni padul nga ng atong relasyon. Pam, unsa ganun pangutana hagod? Tingalig na kusik-kusik lang kasi mong oras na ako. Tingali po hun, makaamgo ka nga dili gaday ako ang babae nga para gani mo. Pam, babe, may mo ba? Ayaw unhi ang mga butang. Ayaw pagkuna-una sa mga butang nga wa pa may tabo, okay? Nahadlok lang ko. Dili ko gusto nga masakitan. Dili ko gusto nga mawa ka na ako. Dili ko mawa ni mo. Mahal ti ka. Ug wa ko'y labot kung diin ka gikan. Ang importante nga mao ang karon. Carlos! Will you marry me? Carlos! Di ko gusto mawa ka pa nako. Ug gusto kong buhaton ni aron mo tuo kag yun nga mahal ti ka. Ug doon na ni padulngan ang tanan. Carlos! Yes! Yes! Magpakasal ka ni babayhana? Ma, Dili ko musugot. ma dili ka makabuot aning bahinan nako. Ako ning kinabuhi ug ako ning katungod, mama. Carlos! Nakatuon ka na sa pagtubag-tubag na ako. Tungod lang ani babayhana, ha? Mama mo ba ayaw lain na og sabot? Ang ako lang gipangayo nimo nga sabton pod nimo ang akong pagbati. Kay bisag unsa pa imong isulti nga bati bahin ni Pam, di na makapausab sa akong pagbati ngadto niya, ma. Mahal ako si Pam. Carlos! Siya na nga, di may magatamong sa imong kasal diya. Saon nga, layo manggod og dako kay magastos plite kung mubiyahe mi paingon diya. Sayang sa kayong kwarta, oy. Ang plite nga imong ihatag na amo na lang ikonsumo din
Mabusog pa imong mga igsoon. Okay pa, sige. Nakasabot ko ninyo. Ayaw ka bala ka pa. Magpadako og kwarta ninyo diha. O kamo na rin bahala mo palit og pagkaon diha, ha? Ay salamat nak. O congratulations. Babe, thank you ha kay gipakaslan ko nimo. Kana tungod kay mahal di ka, babe. Oh, Kipinuangan ka lang ang babayhana. Ni asitiyo ni mo. Siya mo imo pamatuod ni mo nga gibinuangan ka lang ang babayhana. Carlos, Pamila, nakailaki ko rin mo. Usa ko si imong himong customer sa club. Di ba? Bayaran ka. Huwag ko magdahong. Nga mangilan sa ka. Kay ultimo ako pagmangkon, nagdagyo ni mo. Si? Kiilad ka lang niya dong. Napasaya pinaingon-ingon nga working student siya. O nagtrabaho siya isip crew sa fast food chain. Pero ang tinuod, usa di ay kababae nga mubuglupan. Gusto na! Oh, Carlos. Ma, daan ako naibawa ng inyong gipanulti. O ikaw, tiyo, uyuan talang ka. O guwati ka hatagi og katungod aron nimong bastuso na kong asawa sa adlaw pag sa magkasal. nabuang ka na ba, Carlos? O sabay na susi mong utok, ha? Nga kini mong babayhana ang imong gipili. Bisag unsa pa isulti ninyo, ma. Asawa na nako si Pam. Ugwa na kay mahimo pa na gawa sa pagdawat nga imo na siyang umagad. Ha? Wa ko mangandoy og umagad nga parihas niya kahugaw. Bisag ka nusa. Dili og dili na ko siya madawat. Okay, ma. Bisad na ko pugso ng akong asawa nga imo siyang dawaton. Carlos! Salamat sa inyong pagguba sa adlaw sa mong kasal. Wa na lang yun ninyo gihuwat nga mahuman rong gabi una. Carlos. Pamahawat adin ni Pam. Di ko musugot. Nga ila pat ang pakauwawan ug maayo din eh. You would always ask me those words I said every single day. Dako kay kog pasalamat ni Carlos nga naabot siya sa akong kinabuhi nga anda mo laban ug moprotekta nako bisan pa man siyang pamilya. Gatuobi agad ko nga wa na gilalaki pa nga motarong nako. Pero nasayop ko. Kay na-prove ni Carlos nako nga mahal ko niya. Maong nag-usab gid ko og gitarong nako akong kaugalingon. Wa nako usiki ang gibuhat nga pagtalikod sa tanan aron lang makauban ko. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.